Igsuon, gipahinumduman na usab kita ni Lord sa iyang pulong sa Panultihon 22 versikulo 3, nag-ingon, "Ang taong maayog panghunahuna makakita sa umalabot nga kasamok ug mulikay siya niini. Apan dili kini tagdon sa tao nga wala maggamit sa iyang hunahuna ug unya magbasol siya sa kaulahian." Igsuon, wala gayoy pagbasol nga maguna. Maong sa kanunay, igsuon, gamita kanang imong maayo nga hunahuna tungod kay mao kana ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. Mao kana ang kabubuton ni Lord nga atong pagabuhaton sa iyang maayo nga hunahuna nga iyang gihatag kanato. Gusto sa Dios, igsuon, nga ato kanang gamiton nga hunahuna ngadto kaniya sa pagpahimuot kaniya ug dili sa mga butang nga dili makapahimuot kaniya. Ingon siya nga ang tao nga maayo og panghunahuna mulikay sa mga umalabot nga dili maayo nga mahitabo sa iyang kinabuhi. Labi na gayod kanang dagko og mga impact sa atong relasyon ug sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Gusto sa Dios, igsuon, nga bag-ohon kanang tanan ug atong gamiton ang atong maayo nga panghunahuna. Dili gusto ang Dios, igsuon, nga magmahay kita sa atong kinabuhi kung nganong gibuhat nato to, nganong gihimo nato to, nga napahamak ang atong kaugalingon. Gusto sa Dios, igsuon, nga mulikay kita niya ng tanan nga mga kahilayan. Mulikay kita niya ng mga butang nga dili makapahimuot kaniya. Likayan nato ang mga buhat nga kalibutanon tud kay dili kana makapahimuot sa Ginoo. Nasayod kita ni ana, busa mulikay kita niya na, igsuon. Kay ingon ang Dios, ang tao nga maayo og panghunahuna, mulikay siya niini. Dili siya moadto niini. Apan ang tao nga walay maayo nga hunahuna, naa siya hunahuna apan wala niya kini gamita sa pagpahimuot sa Dios, gipatuyangan niya ang iyang kaugalingong pagbuot, wala niya tumana ang kabubuton sa Ginoo, mapahamak gayud siya niini, igsuon. Hinumdumi nga ang pagbasol dili maguna, kun dili naa kini pirmi sa ulahi. Maong samtang may panahon pa sa imong kinabuhi, samtang wala pa nasuko ang Ginoo sa imong gibuhat dinhi sa kalibutan, padayon sa pagkinabuhi kauban ang Ginoo ug pagpahimuot kanunay kaniya. Amen. God bless sa tanan.